Hi mga listeners and followers sa Yusinian Freedom Board. My name is Bay Gamay and welcome back again sa atong YouTube channel. Og ang title sa atong confession nga basahon karon, Forever. Hello guys, tigbasa ra jud ko diri. But ni post ko diri before to help a friend. Now, I gathered all the courage to post my story here. I'm not into sharing, but kabuthonon ako good. Disad ko storyteller. So please, antos lang. So here it goes. I'm a guy. From Surigao jud ko, but namalhin mi diri para diri mi mag-college sa akong older brother. Let's go back in time. I may be out like a candle, and I may pass away. I may fall just like a shooting star, but my heart will stay. Usa ka linya nga gikan sa kanta nga Forever by The Ambassador. First year high school ko ato sa night class. Nagpa-enroll ko sa public school nga dool sa Moa. Walking distance ra. Sa among probinsya, lingaw kayo may manglakaw og dungan. Di naganay sa dan. Halos kaliwat ra nako ang tanan akong kuyog. After first week sa class namo, unexpected kaayo kay gi-arrange me sa among advisor. Nag-girl and boy ang seating arrangement. Dayon natapad nako si Heart. Maldita kay noong baliwala rasadto nako. Kay wa pa man to nasod sa akong utok ang uyab-uyab. Pagpamauli na namo, nagdungan mi og lakaw ni Heart. Nahibong ko kay nganong say mi og gilakwan nga sag-o man ako ang mga dagway sa among silingan. Nagpa-may di ay siya sa balay sa kong cousin. Nya gipa eskwela pud siya gabi. Nagka-friend mi. Okay raman day siya. Katukon sad kayo. Ang malingawan jud nako niya kanang mukatawa siya nga walay tingog nga magsigi og pakpak nga murag retarded nga seal. Pag summer ato, nangaligo mi og dagat. Nadagma siya. Nya gitabang dayon nako pag human ako katawa. Dito na ko na-realize nga na-in love ko niya. By May, kami na. Pag second year na mo, classmate gihapon mi nya tapad pa jud. Everything is almost perfect. Nibisita siya sa moa kuyog akong cousin nga girl. Gibiyaan mi sa akong cousin kay mag-date sad siya. We were 14 ato. Bata pa kayo. I know. She hugged me tight and I don't know why. Gasandig ko sa wall nya iyang gisubsob ihang nawong sa akong may ilok. So I made a fun. Mayon ko niya, nga bi, bata pa kay ta. Dayo na ay kahilom kajot. O mayon siya nga, hala, nasuko ka? Gituklod na ko siya gamay, pero mas nihugot iyahang gakos. O may anak ko nga, naunsa man ka oy? O may tubag siya nga, first time na ko. Ahakag yun, nakulbaan ako, dala ang excitement. O mayon si Heart nga, first time na ko gidugo. Karon na ko kabantay. Dayo nihilak siya. Ug ako siyang giingnan, asa daw? O mitubag si Heart nga, ayaw oy, uwaw kayo. Motong gipahuwam na ko siya og jacket para matabon siyang lapos. Nangadto mi sa balay sa kong cousin para mag-ilis. Nangatawa lang minduha, ako pa'y gipapalit siyang napkin. I know by that time, love kayo na ko siya. We almost do everything together. Project kunuhay, pero laag da ito. Of course, magsige pud mi og away. Kasagaran sa reason, yay ka ng selos. Pag Christmas party namo, we were third year. Iha kong giatagan og gift. 12 by 12 nga frame. Ang sulod, ang iyahang gidrawing nga naong namong duha. She indeed is very talented. Financial support lang jud ang kuwang niya. Then our prom came. Senior na May by the time. We were 17. We did it. I didn't force her. Nabutang sa kong utok nga paningkamutan jud nako nga di mi magbuwag kay nakuha nako ang pinaka-importante para niya. Then graduate siya as first honorable mention. Ako, kapyot ra taon. Igo ra makapaso. But she accept me neglecting all of that. She worked after graduation. She said summer pa man. Magtigom na siya para college. But she also told me nga murag imposible. Then akong kuya nilarga na diri sa Cebu kay diri mo eskwela. Then gipasunod sad ko sa akong mama. Galibog jud ko ato.
Pero unsaon man, ginikanan man gihapon ang masunod. Diri sa Cebu nagpuyo mi sa Talisay. Then nag-UC ko. Text ra jud among source and di sad pwede nga permihon kay gatigom siya o gakupod. Salig sa ginikanan ra. Though mingaw kayo. Siya kay gatrabaho sa buy and sell, then ako 2 months na as a first year college. 3 days ra jud na nga wa may communication kay magpa-load jud na siya. Pero ni abot na lang hapit na mahuman ang first sim, wala na siya nagparamdam. Nialoy ko pagka sim break. Gi-surprise na ko siya sa iyang boarding house. Ug na-surprise pud ko, buntis siya. Pero ayaw mo kabalaka, kay ako ang papa. Dayon giihap na ko, and I trust her pod. Wala na nako siya patrabaho. I beg my mom nga siya'y mo suporta. I am so lucky to have a mom like my mom. Gipapuyo siya sa mua, din tabang-tabang pod gamay sa mong tindahan. Nibalik og Cebu para ipadayon ang second sim. Pag January, nanganak na siya anito sa girl. We named her Felicity. Though si Heart jud ang nagname, wala ko pagpanganak niya. Klase ra ba? Usa sadto sa rason nga nung gaaway mi. Naab daw ko ilain. Diyon gikan ko sa school, inay gabii mo tawag ko. Magsigi o gihilak si Fel. Pero og kantahan na gani ni Heart atong kanta nga Forever by the Ambassador, mohilom marapod. Hasta ako makatulog. Then, it happened. Nahibong ko nga nung naay 15 missed call si Heart nako. Na ako sa school, wala ko katubag. Dinatimingan nako ayang tawag. Ngayon ko nga, hello B, unsa man. Pero akong mama mitubag umingon siya nga, Dong, si Heart dong. Nag-deliver to siya giniha sa mga chicharondong. Nya na ay miari nga pulis. Naligsan daw siya dong. Nilagpot niya na kuyapan. Naa na noon may diri sa ospital. Fracture daw ang bukton. May gani naa na mo si Fel. Murag na hugno akong kalibutan mo to akong allowance. Gigasto na ako para pauli sa Surigao. Bahala na akong pag-eskwela. Pag-abot na ako sa mua, kay gi-discharge naman siya, kay gabarko raman ko. Mayan si Heart nga, mura man kag nawad-an og kalagbe. Atubangan sa kong ginikanan, puwerte na akong tiyabaw. Wala ra ba ko kita jud siyang kahimtang. Gikasab-an pa ko kay sayang daw. Pabaliko na dayon ko niya sa Cebu. It's so nice to hug her again. Kiss her, and you know na, every day for a week, kantahan ko niya og Forever before may matog. Mura kog bata. One time akong girecord iyang kanta, then iana siya nga I love you be sa last. Pagkabuntag ato, nihilak si Fel. Ni mata ko basin gigutom. Akong gipatutoy, nya wala jud mohunong. Gipukaw na ko si Heart kay basin breastfeed iyang ganahan. But Fel didn't get to drink Heart's milk that day. Because Heart's heart stopped. She's dead. She was blue, stiff, and I don't know what to do. I cried for help, then my mom arrived. She's a nurse. She said it was too late. I asked why. Okay raman mi gabi. Gakanta-kanta pa siya. Gikuha ni mama si Fel, crying, then ako pod gahilak nga nasyak. Gipagawas ko ni papa sa kwarto kay unstable daw ko. Blanco kay ko. Ngano? Gihaya na si Heart, an impact daw sa disgrasya nga nakakos og hemorrhage. Basta, wala ko kasabot, di ko kadawat. Niundang ko and spent my time with Fel. Every day is a struggle. Mukanta ko sa lalabay which is ang among song, mukrak yun ako ang voice. 1 year kapin ko nag-alaga ni Fel. Until now, sakit paghihapon. Karon ra ko nibalik og school, nibalhin ko og mas duol sa moa. After 1 year kapin sa pagkamatay ni Heart, gibaligya na mo tanang property sa Surigao, then we settled here. Be, kung asa magkakaroon, I miss you. Sakit gyapon be. I was crying while typing this. Mulakaw ni si Fel, kay bawon ako sa meaning sa iyang name. It means happiness. I hope happy ka sa time nato together. Plano naman unta nako nga pakaslan ka. Imong gidrawing, nasa kwarto.
Imuhang voice nag-record. I made plenty of copies. I'm trying, be. Guide me to be a worthy father. I love you. Forever, I'll be yours. Forever, I'll be true. My love will never fade away, even if I die. Now, I love you until the end of time, even without your smile. So help me please. I beg you to stay. I love you, be.